Bible alone o sola eskriptura nga panudlo sa mga protestante huyang. Ngano nga huyang man ang Bible alone doctrine, tungod kay walay mabasa diha mismo sa Biblia nga ang Ginoo nag-ingon nga ang Bible alone o sola eskriptura mao lamang ang basihan sa pananampalataya. Karon kay huyang man ang Bible alone, unsa man di ay ang lig-on nga pagtulunan ang sa Catholic Church. Ang Catholic Church sinugang, lig-on kaayo. Ngano sinugang man? Naay Bible, naay tradisyon ug naay magisterium. Perting lig-on na kay tulog yun. Kaysa Bible alone, huyang. Ang 2 Tesalonica 2:15 nag-ingon, kinahanglan nga atong tuuhan ang tradisyon. Moingon mo nga walay tradisyon? Naa mabasa sa Biblia. Ang Bible alone nga panudlo, huyang. Ang lig-on nga panudlo, Bible, tradisyon ug magisterium. Daghan salamat. God bless kanatong tanan.